Hi guys, madong adlaw. Humana day kog hato dilexi ja. Di ako kakao kay di ay daghang hinughang nakita. Hapit sinanay madisgrasya sa kanding kay gisungag. Kung sabay maluoy diha palitanan ninyo ring kanding duha ka buok. Ala. Na guys. Daghan na may iti. Sabay maluoy diha, palitan na ng kanding ni nanay. Kasang kuhaan guys, kaya maglisid ko. Yara, tulor ka buok. Urya, di bugtukon. Ini agak sih. Kau cacat. Sep. Con cái đây các con wow. Taruh nga. Okay, kasi ron tayo? Kay? Naku, huway. Nanay na pa rin diba? Huway. Ba. No, orang kuslit siya. Wala kakagtiwa sa cake. Kuha mo dyan, Lola. Lahat ng pumisi. Basta mo kaya sa usap. Nakakuha. Inanak sa una. Kasi pag matuto sila tagbilaran. Kaan tuto siya lagmi. Di dyan mo palit sa kanding. Kemudian kakao nak paindah peruan.
Nakuha na ba nito? Ha? Ano ba? Nakuha na ba? Hani na po ah. Ang ganadyo. Nga naman Hindi dahil. na makuha ang Charles. Oo, nakamakuha mo dala ang Charles ko. Wa mo'y taya ron. No, kaya tayo niya. Sige kapildi. Love you tayo ta. Nakuha na ba? Wala yung makuha. Ano? Why are you just let me in the middle? Hindi, makuha ang Charles. I'm losing my mind just a little. Oo, makuha. Basig arang lubata. Tagtauri, gani harang nag-charge. Hindi pa mag-ready. Ready lang itong vlog na. Yan na. Ne. Ha? Tiwasag ka unday. Hindi ka untay ta. Oh. Love you tayo Dahil ta. ka bunda na. Magtulog ka. Ay Magtulog tayo. dahil ng konti mo ni Gertil. Sayang. Kita lang sa ilangan. Man. Ay, ikaw, hindi sa ilangan. Ahang gipas siga ka nagsuod mo kung nagpusikwas tubig. May isagula rin ati Ali. Iring. Yan na. Tatay ka. Kumunggay ko rin, sigulag iring. Laki minta. Bawo kay ni majag mangutan ako na tibik-bik ug asa sila ay nagbawo. Asan sila katong dero? Lakaw na po. Ha? Allah ka na po. Ano to? Waang ng baji lagi. Yan ba sila? Diyan magmahay. Ay buot. Nasa huli ang pagsisisi. Imbis maglaag ning leksi, kawanan man pud. Ano tayo nga mo? Wa pa dyan kalaag sa munisipyo man. Wala yung makakang gabi. Ha? Naman kagabi, magos. Siklo. Ning li ra ko. Uwan man. Basa bitaw ko paguli. Dapat dia dia. Naibag jutay? Ha? Lain nagpanahon. Na, December naman. Unsay suwang tatay nay? Ha? Unsay may suwang tatay? Ay, doon na naman lagi suwa. May buwan. Hindi sa kalong buwan. Natambang na doon. Nasin, din nila sa tambang na suwa. Ito ko yung tambang na. Wa na may tamba ning labay. Yun dali bangsi. Kag may bangsi nga. Da, muros ka tukang gipalit nga. Bangsi. Nailot ka. Garmal man. Mahal ko na dati ako ng suot, pero makakartin.
Nilad mo sapatos dahil butang. Utro-utro. Nali. Utro-utro. Naka tukang sandal nga. Orange, wala ba tayo suna ni kasanila. Nailamisa. Masapatusan. Ano ba? Di masabot. Hindi ka na pagtrabaho sa taas na kamamsa ng mga butang. Pamahipos. Matag to rin daw manis. Hagol dabong dito. Hinatag na putupod. Kaya dabong. Maning dabong. Dabong dito. Sagol dabong. Sunog yan na ako. Kinsa ning kaldero na Ha? Gangan ni. Parang may kay mama yung sulat mo ba? Ganda na ka na sila doon. Kaya. Kaya yung tanis ko ang. Pasila may kilo nga ninyo. Manhidi ay. Huwag na ako mo. Si Ingam. Ay. Sikat sa pag-uli mo pa yung pag-anhel. Di ka na pura Manila kay. Mukha naman ang balik naman na. Nahatagaan mo. Tawagan na. Pinaskuhan na. Ugma. Naskuhan. Matag mo na. Kapag kanila kita. Nabay gamay diha karon ni de dang adila sa ruidas panlas Masabaw na. kay gamay Magdama po na siguro sidaan. taw na kan damo sa nandang luto. Nagkita na sila. O ay ito na milong sa kaestel ko kay grabe murag-murag sa awan. Ha? Susukon ko na to, kanto na tayo si Drew. Eh, nag-uling. Bob, siya ko sa pastor. Uling man sila na gamitin mo kondiha, dengang. Ewan ko. Ito mo, lapay. Gano'n bitaw?